Lord nga nag-advance me basta kay nagpasalamat ni Lord nga gitagaan pa ni mas mama ug taas sa kinabuhi nga makauban na mo sa Lord. Bisan sa among kapobrehon Lord, nagpasalamat mi Lord. Bisan sa mga kakulian ug mga panghitabo sa among kinabuhi naagihapon mi kadto Lord. Nangayo og pamalandong sa imong imong guidance Lord. Salamat sa gugma ug sa grasya nga imong gihatag Lord nga bisan sa kapait sa kinabuhi nagpadayon mi Lord nang kinabuhi nga tarong ug wala mi giapakan nga tao. Lord tagay pa mi gataas nga kinabuhi nga magkauban kami Lord. Natagaan pa ta nimo ug kauswagan namo kinabuhi na bisan man ta nga maka alsa-alsa pud sa among mga panginabuhi Lord. Masinati pud namo na maarang-arang among panginabuhi Lord. Bisan sa kapobre Lord nagpasalamat mi kay gitagaan mi nimo og maayong panglawas ug sa kanunay Ginoo nagayo sa among pamilya. Lord sa usa pa among gipangayo nga mga tagapan nimo si mama ug taas pa ang kinabuhi Lord nga makauban pa namo siya uban sa among pamilya Lord. In Jesus name we pray. Amen. Give go. Happy birthday na. Happy birthday. Dali mo kanta din mo. Sige. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Dala Christmas dong. Sige. Dala na ng Christmas. O dali na mo dali. Kuha lang mo diyan, yaman gawas mo kay napay dis gawas. Kuha lang ta dito niya, dili lang to dalan.